paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, nabadlugak Ito ako man pa dito, tagbasa ak iti pagiwarnak. Nasaysaya at no dito yak sirok ti punti sa labagi iti paraangan. Nagbasa-basa ak dito tawan disturbo. Enteng! Na, Enteng! Umay ka pa'y ditoy! Tayong kagsakdo iti danom! jaksong sumbatan. Adlingid ka na impag. Kamagan no makita nak dito Enteng! Ay, sakman lang ang timapanagsak do. Dayay. Napan ang mga tanda dyan ang pilakayanan. Wais ito. Ay, Concentrate ko kaya dito agbasa. Ano man nanda ito sa bali apa nagbomba dagiti maatap a rebelday. Ay, unay mutin. Ang kita ito sa bali aba. Basaek. Ang Kapitan! mga... Umayak man. Kapitan! Ay, kabalyo. Ay, unay si kagayam. Ibagam. Ibagam mo tanay. Agawid kan, ta magistorbo ak. Ay, Kapitan! Imayak ta umay ko ibagang at damanan dagiti ang susugal. Ha? Agsusugal? Kaano pa yung agsusugal? Ay na, apay di mo amaw. Kitno dandan ni Inal daw nga agsusugal da dito'y barangay tayaw. Masapol at tiliwin nyo ida. Kanti dadaulo da. Kanti balay apag susugalan da. Adun adaras at tinakaw ni Badong ko tisag pipiso kan binting akwartak nga idol-dolen kaw. Anya? Unay dagitan. Masapul adoktalan nyo, no asino dagiti agsusugal. Saan ang mabalenti kasta, Inteng? Ay, nalpasan ti tabon day di pitirano alakay akalugaran tayaw. Kaputa impalubos da nga dabasit agsusugal. Takunada pagliw-liwaan ka no. Ang itultuloy damitan. Masapul nga agbalaw kan. Sakbay nga agdinamag day taabanag. Nya pati iparit. Isumot ti kayat dagiti tattao. Agawid account. Ay, bigatay. Ay, pilangag man gayam, di na pangabaka ka dirabe. Kautak dito yung bulsak. Ay na. Nagpuskulan da ito yung akwarta. Sagsasangaribo amin ko naman. Ay na. Dua. Upat. Taloribaw. Siyangaribaw. Nagadwa. Hold up ito! Ay, si kamot gayang paray. Ano ti kwarta ma? Nagalaan paray. Kwa paray. Napan ko man in withdraw, dagiti urnong kaw. Mailiw akong kahit ang makaigam iti kwarta. Nakaluto ka din iti pangaldawan, tatuyang. Ha? Badong? Nagadumutin a kwarta ti nakabulsa di tapulaw. Nagpuskol pa iti repet na. Bak nangak itan tuyang. Adon ti kwartak. Para magka talaga. Ha? Gaputaan dan kwartam, i-display metan di tabulsam. Inabak ko na ito iti sugal. Swerte dagiti inalak a kwartam tuyang ang nagpuunak. Anya? Agpaisaw, badong? Wayne, iso adi ka gumurgura kanya. Taikan ka iti kwartam. Ataw, ukam day ta 10,000 a pisos. Basta di mo ibagbagakin ni parenteng nga itultuloy may ti panagsugsugal may. Mala, muti nga ro day ta kwarta. Ha? Para magkaitan, gaputaadon ti kwartam. Ay nabadong di kag kasta-kasta. Para magmukit din ti ado a kwartam. Intun kwan, hinold up da ka. Ay, awan ti mang hold up kanyak tuyang. Ako pa. Tinapay kan mainuman, kagawad, tani mabisinak.
Adtoy, Kapitan. Naggapuan nyo aya. Ay, thank you. Ay, nagapuak man iji balay dakwarog. Ewan kaya. Di mo amo, no asino dagitek susugal. Ada atap ko kan, makisugsugal ni pare ba daw? Ang asino nga tadagitek kakadwa na. Di mo laamaw, kagawan. Ay, kwa. Awan mati amok, Kapitan. Adda aya tagsusugal. Ada. Iso nga galwad na kita kanyak. Tanong manuktalak na kita. Nagsagana da. Wan mat Kapitan. Sika nga ron ti Kapitan. Di dakat agtong palan iti kayat mau. Ay, kayang-kaya da kayo kay Dain. Saan mabalin Kapitan? Ano ti pagarop na kanyak? Kayang-kaya dakit a kapitanan. Nay, apay. Anya aya ti pampanunutam, inteng. Itay payla apal paliiwan ka. Nakapanimid ka. Di ka matagtagare. Oy, inteng! Tanakamanwit. Na, Sa anak atulang. Tapno masapol apig sa amti sa na. Mabakal kan tupay. Na, aguray ka man, inteng. Apay, binakbakal na kun aya. Si kamot. Joke only. Kun lang mo. Sorry. Sorry. Kasla saan ka, Kapitan, itkasta pa nagsasaom. Ha? Adda ay agas ti suray. Di nakman ikasta-kasta, tabalunutan ka dita. Makita. Inton bigatay, ti schedule tayo nga agsusugal iti unag ti balay mo ko araw. Kay masem to ti agluto Kay jay taon balay mo ti pangaldawan tayo. Kwa, tataba daw. Nay. Apay. Manja kaon. Ah. Mabuti nga kini ang galinteng. Ang mga numatiliwan na tayo pa'y, narigatain. Lukas ta nga road. Ijay taon balay may kinituyang ka ti pagsusugalan tayo. Manjaklat ta. Nakarakaron nga agprotestaan ni Nana Tuyang. Delikado tayo, tataba daw. Siyak ti makamo. Di ka agdanag. Ikan tayo mo't ninanam atuyang ti kwartana. Mabuti nga kini Uncle. Ha? Ang mga numatiliw na tayo. Pagbot ngam kumangay. Kit nintupay antim abanang kit kayang-kaya na ni parinteng. Datayon tulaki dahin ti saan. Iso nga umay kakidahin. Bayam day ta parinteng Uncle Mau. Inteng! Tulang ka ka din. Itayak pa'y ngagsasao. Ang kaslawan dengdenggam. Kastaya. Natulang aksamat nga agpaison ka po iti kapapanunod ko. Ay awan mon, inteng. Kundi pongtot ka, asaan ka atulang. Ang pudno magayam. Pudno nga agtantanamitim ti subil mo. Ang amjak nga rod mangmangag ti ibagbagam. Na, Apay aya. Diyos por santo kamot. Aguray ka. Tulang aksamat nga agpaison. Nay, nimot Kapitan day ta sumungad ka ba daw? Unyag paisaw. Maray. Pudno ka day amay sa atulang itan ni parinteng. Tsak ako tinasayaat. Padagasam. Parinteng! Tumagas ka pa'y ditoy. At merienda tayo pa'y. Paray! Nay, kita nakamulatan. Tulang sa mga agpaisaw. Unyag paisaw. Kay lapsan kayo pa'y kagawad ko anag. Pare ba daw? Ay, talaga asan nakanangag ka ba daw? Unyag paisaw. Ay, Kapitan Tuling! Ay, panawanin! Tapno agresign ka, kas Kapitan! Kasta, ti may parbangking ka! Tuling! Naimbag adamag tuyang. Tulang itan ni parinteng. Anya, di pa ikit din masapol apig sa anti sao no kasarita tayaw? Wine. Ti lumakay no daduma tuyang. Agbalinda tulang. Di pa'y lakit agresign na kas Kapitan. Ta siya kon ti sumukat. Napiyapay kanyak ta sa anak atulang tuyang. Ay, makapasurun ka magpadong. Adayo pa ilang ti panagbubutos.
Siya akong ti sumukat kung kunam kidain. Ha? Awan lat amukaw. Kay, apay amo ba? No nga sakto ti butusan dagiti tattaw. Siya akong ti kapitan. Ha? Supukag man ita ni Parinteng. Parinteng! Panagkunak! Panawin mo tayo, tapno aglusulos kan, kas kapitan. Awan mo't lang, ti sir-serben paray. Tulang ka mo tayo. Ay, pare. Jak mangag ti bagbagam. Iso nga ulitam. Kunak! Tulang ka! Isong agikat kan, iti saan mo, kas kapitan. Ay, jak lata mangag ulitam manin. Ay, just kiki day. Kat nimpukaw ko pa yan, paray. Ay, tulang ka talaga. Mala, kukuam lang, tinanggag ba? Anyat ko na. Ayawan, patiltilan kan tupay. Tulang nga kapitan. Ay, panawang kamalagay. Awan pa'y ganas ang makisarsarita king ka. Ne, apay ngay asikalaan tadta dito ikabadaw. Ay, di kagdanag, maray. Sumarsaro laeng ni tuyang ka. Nasaya at nga raw no kasta. Urayin tayo pa'y ni Kwaraw nga umay. Sa tayon to agrugay, kagawan. Anya, kano dapay lang dita sangot iti tersenak ni kapitan. Nakatugaw ngagmermeryenda. Kituray man. Awan pagdanagam kagawan. Tatulang mutlaeng ni kapitan. Iso asan ang masapol pa'y nga yarisas mo kanyak ti bagbagam. Aywan anya. Nalipatak mo ito atulang gayam ni kapitan. Di na mo lamangag. Way, uray po kawam. Di na mangag kagawan. Ang kalinteng! Si kamot gaya par. Umata, kaduan na kag merienda. Agyaman na kang Kyle. Itugaw ko man nga raw. Ay, kagawad. Ay, sapay man ama inom kan tinapay di tao. Itad ko kan di kwaraw. Mabitlaan, kapitan. Makimerienda mampay kini ang kalinteng kagawad ko anang. Sige laing ko araw. Urayan da ka dito unag. Adda dito yan da marituyang kan kabadaw. Mangrugi tayo numadamdama. Ay, ayos nga raw kagawad. Ajat ibagbagam kwaraw. Ha? Ay, awanang ka. Ora jak mangag. Nga makita. Ngagtantan na mitim ka. Iso nga amok ngagsasao ka. Ah, Nagpayak mutan ni Kwaro kaya. Di na pa'y kadinalpas ka ni Parinteng nga nagmerienda di ta sangot ti Tersina. Ay naanusan tayo nga urayon. Ay na, mapanan ti oras tuyang. Ipalubos yung kiday na day ta Parinteng lang ti manaktak ka na tayaw. Anya nga rod ti aramidam ngay. Rumorta na. Mapantad di ta sangot ti Tersina ni kagawad kwa nang. Ijay tayo lagi na pagsasaritaan ti aramidin tayo ita. Nga uray adda ijay ni kapitan. Kitanya ko ma. Manano ko mangay. Tulang matlaang day ta kapitan. Tuyang. Ay, nalpasa ko na nagmerienda kwaraw. Ituloy mo latan ti ang merienda. Ta pindot-pindot man ti cellphone ka. Teksak man ti textbit ko. nimbag pa ni Uncle tadagayam tiksmit na. Pesil. Ay, Ya kung makauray ko araw. Isuwari mo ara kaun. Oh, anya ngay. Ita nga aldaw ti schedule ti panagsusugal tayo dito balay ni kagawad ko na. isungarod nga imayak tataba daong. Tapno agay ayam tamanan iti pusoy. Pustahan tayo ti sangaribo ah. Kitwo na. Tiko na matrasan ka. Usoy online. Oh, si kamot ngay marikwanang. Anyamot ti makunam. Anyamot ngay tay ayaman ta. Sige, kayat ko. Tungit mo tay ayaman ta marituyang. Uray 10 pesos lang ti tayata. Ay. Ay, katuan mabiit lang nga raw. Ta irwar ko ti baraha. Nagawid din ni Uncle Inteng. Piman mo't ni Uncle Kaw. Di na among agsusugal tayo ita dito yung unag tibalay ni kagawad ko anang. Naimbag lakit din ta nagtulang ni Uncle Kaw. Uwan nga raw. Kayang-kaya tayo ita ni Parinteng. Tulang ko naman. Mabitlaan ka kadwa. Ay, sus. Adda dimteng alugan itirwar.
Mabitlang ta si Ripok Ay, Ha? nagtibayo ti paroko ko ako araw. Ay, sus, ay, sus. Ay, huray siya araw. Matanagan Ay, na. Ay, Diyos ko. Ay, Ay na, kabadong, marituyang, kwaro. Apay kagawad. Kanya tinasirip mo. Ha? Lugan dagiti pulis. Ha? Raiden datayahon. Ay. Ay. Kami nagparay. Siyak tinadaulo iti panagsugal may. Kita pagpakaasi akbaray. Tulungan na kami kuma. Ay, kasyan na kami paray. Ay, salbag ka kiti. Kapwa mo. Nagko amin ang nagsasaritaan nyo kada kwaraw, kagawad kwa ng kentuyang. Ha? Anya? Ay, So asak ti mawag ka iti pulis. Tapno Raiden da kayaw. ha? Te ko nayo siguro. Pudno atulang ha. Nagpamarangak lang, you know? Ha? Tapno mga ko ti sekreto yaw. Luko kayo. Ala, malungsot kayo iti pagbaludan. Ay, matalim mo na maksama din, paray. Ureg artista ka iti sagok pare. Te ko na masiriban da. Salbag kayo kit di. Isugal kat mading aramin. Ay, unay kayon aya kabaranggayan di ta kabildatan. Nang runa kada kayong opisyal. Liklikan ti sugal tapagdaksan dayta. Nang runa kan ka tatabadong. Ala sige. Dinan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto ang gupas apadas ti kakaysuna. Dawanan ng labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Father Mark Batolne. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga ingkam ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanin nung yabida tayo, anay! Kapitan Enteng! Ay, una yun maray. Awan ti maararamag. Apay nga awan, kano nagado. Ay, siyak, awan maararamid ka. Isu nga umayak dito'y tersinam, tapno adda maaramid ka. Mare, kita dagiti do alalaki. Ha? Ay, sos. Anya nga iter aramiden dagita alalaki iji arubayan, may. Ay sus, Mare, agtiltiliwdan iti manok. Ha? Ay, sos! Ay, haw! Ay. Say nga tiliwan dagiti manok, may! Ay, ingkan nawaan ida. Ay, intaray danjay manok, may maray! Ay, Napuskol kang tiro padagitan. sige, maray! Innakaw, takamatak man dagitang agtatakaw! Oh, kita amaw. Kamkamatan nan. Ganda ni makamatan ni nanatuyang dagiti dua lalaki. Sige! Nanatuyang! Taray! Kayam data nanatuyang.
Dandanim idan makamatan! Taray! Ay, nabannog ako na. Ah, nabannog ka, Chip? Wine, talaga nabannog ako. Nakabanugam. Kat agtugtugaw ka laang dito imat. Ay, nabanugak nga ron amang buy-buya kinina na to yang. Ah, Chip, kita Ay, Saus! Naidugmam ni Nana to yang. Anay ka, anay ka, anay ka. Nakataray dagiti dual lalaki. Ay, apay nga minaginamat ni Nana to yang dagi jay alalaki. Dahil tati saan tanga mo, Chip. Ngam, nakitam dya igam ti may sa alalaki. Ha? Anya tigam na? Manok, Chip. Manok. Panagkunak. Manok da na natuyang dayjay. Kat tinakaw da. Ay, wanan niya. At dan agtatakaw dito'y barangay tayo, Chip. Ay na, kapitan. Kasta unay ang nervyos ko tan nakitak dagiti paspasamak. Adda dua lalaki. Asimrek iti arubayan da marituyang kunam. Wun, kapitan. Idi nakastrek dagiti dua lalaki. Ginamatan di may satay may sa amanok. Tapos, Rimwardan katim maraydan, kapitan. and then, Kinamatmot ni Marituyang di mo nakitkitan ni Kwaraw? Nay, saan mo'y kapitan? Dagiti ngay tanaw. Awan ti kimamat kadagiti nagala iti manok. Awan mo'y kapitan. Na. Anya nga ti kinkinwada? Jak pa'y nakita ultimo an niniwan da. Ay nagloko dagitan. Napanandangay. Binaybay matinakaw da, di kalulukmagan akawitan ta, tuyang. Ay najak binaybayan. Kinamat to. Ngamjak nakamatan ida. Taan niya nga minayat, aramida medyo istor ni Marikwanang. Arumbang nga daka kuma dito'y balay. Napana nga rod nakitungtong taong. Day ta makitong-tong-tong ti paglaingam. Ita, tinakaw dan, day takawitan kaw. Ayan nga min dagiti tanaw. Jakmet ida nakikita. Ay, saan ka mang namnama kadagita tanod? Awan serbi dagita. Binaybayan daklaang anang kamat kadagijay nga tatakaw. Ha? Heh, dakal a question day tatuya. Iso nga no agsabat kami kani parintay. Day tantaw ti salud-sudok kinkwana. No napanan na, dagita tanod na. Chip, adag di din nanog ijay waiting, Chip. Ayan na. Kita am ngamin Kita man. Ha? Adang agpaiswag di ding nanaw. Intaan nawaon. Sikan Di mo kayat? mabuti nga nga raw. Intan Di na kuyo na. Diyak kaya ti rumar. Diyak kayat ko na. Kapitan, adag di din nanaog. Ay na, masapul nga nawaam dagijay, kapitan. Ayan nga dagiti aganawa. Awam mo ti mapanaganawa. Ay, aganawa kayon! Sino nga ti maibaon yung aganawa? Ay, dakwaro ka. Awan dagiti tanod. Ay, napanandangay. Jakon nakitkita ni Kwaraw, kan dagiti kakadwana, kapitan. Jak ammo na yanda. Ay nabadaw! Ang naglalaban! Apay nga ibagam kanya nga eh. Ay, saus nagdidinanog naman na. Ay, Ay, wait. Dinanugnan. Ay, di tamanan! Nay, dinanog naman ang! Nay. Kinugtaran ng tuyang. Ay, saus, kinaratinan! Ay, dinanog naman ang! Nay. Kinugtaran naman ay. Ay, apay ngay! Awan mo't lat aganawan! Napananan nga dagita tanod. Ay, na. Dinanog naman nay. Ay, saus! Ay, saus! Rambul da talagaan! Nasaya at nagsabat ta, pare. Ay, agawid akon. Tanagapuak iji barangay hall. Ay, berberoken ka, pare. Bakit? Kasi, gusto kitang saludsuday. Ano ang damagin ba? Napanan nga'y dagiti tanod ba? Na, Ni Kwaraw, saan nagpunta? apay asa pulam kanya kadyak mo't imbulsa. Sapsapulag tawan damot nga aganawa. Adag di dinanog di tasirok iti mangga. Nakita yo, pare. Kasano kumaasaan mi ang makita, pare? Kahit mismo asang wanan ti balay may di nagdidinanugan da. Pudno aya, nagaapa da. Kahit win, Mike. Iso nga yabang man dagiti tanod mo, pare. Nang runakin ni Kwaraw.
Ha? Ta isuda ti aganawan no kasta nga daglalaban. Agore ka. Dumagasak man pa dita balay mo. Ha? Apay masapol pa day. Biro kam dagiti tanod mo. Aglemlem mang dansamay. Raw! Chip, agtok-tok-tok ni Kapitan. Anya nga iti aramidon ta. Raw! Maamuan ni Kapitan, nga aglamlamang ta dito'y balay mo. Shhh! Di ka tagtagari. Numamuan na. Utan na ta. Sigurado ah. Sikan tumot nga main, Chip. Kabutang mo ti kubay. Apay, sika, saan mo akabutang? Kabutang kumot ah. Oh. Ni. Ha? Awanan ti agtok-tok tao. Nagawi din ni Kapitan. Nauman nga agtok-tok-tok. Mala, nagawid ka matan jipot. Di mo ibagbag ang aglamlamangak dito'y balay ko, ha? Apay, ayan ni Kwarog. Ha? Napnapanan nyo at anod. Awan da aganawa ka dagiti agaapa. Kuha kagawad. Ay, saan mi nga amaw? No sa dino ti pang birukan mi kada kayaw. Kuha nga main kagawad. Uray ni Kapitan, birbirukan da kayaw. Napnapanan nyo nga min aya. Awan kagawad. Ay, masapol nga ag-report kayo kan ni Kapitan. Ibagam kan ni Kwarog dayta. Mabuti nga kung nagrundang ka. Apay amabutan ka. Kano ka pa nagbalin atakrap? Italang matkit di, ah. Dituyak lang balay. Anyat kabutan mo? Diya kaya timakaran iti kubay. Ha? Iso adagiti langan tanod ko ti agrunda. Ita kumaka sa pulan na ka, nga grunda. Mabuti nga raw. Sino nga iti baon ka? Sikan ati agrunda anggal. Anya? Sikamot ti agadawan o kasta nga daga apa. Ikaten kayon sa amin ng atanon, no kasta kay lain. Mabuti nga mabayraw sanggal. Sakti baon nyo. Agrunda kayo. Tanusaan, nay. Tano saan? Anya ti mapasama kanggal. Kwa. Anya kataya. Tanusaan sukatan kayo. Ha? Ay, sige man langan. Agrunda kamin ka dagiti tanod ka. Yak kaya tagsadot sada. Tuyang, mapanak ijay ilay. Agudong ka. Apay, saan ka amabutang amakaran iti bayraus? Mapanak nga rod agpapukes. Di mo la bayura yan, day pa nagpapukis ma. Ay, sanay. Masikuranak dito'y naglampong nga bukaw. Ala, mapan ka, ngamnay, aganad ka ah. Ag face mask kan, ag face shield ka. Wain, aganan nadak. Ala, mapanakaw. Apay pinalubusan ni Badong mo amapan ijay ilay. Ipapilit na mapan ka no ag papukis. Kahit kasanon ngay no maakaran iti bayraus. Ag face mask ka no. Ay na, delikado lata, maray. Bayam, makamun ay tibiyag na, no maakaran iti bayros. Ay sos, saan nakas ka rin na ti mabayros, maray? Nagrigat ti makwarantine. Agrunda tayo ka now. Nagkuna. Nyanggal ka. Kat no saan tayo nga agrunda ngay. Sukatan na tayo ka no atanaw. Anya? Naungat itan ni anggal ka. Un nga raw. Delikado tayo no saan tayo atong palang tibilin na. Sige. Inak nga rod ibaga kadagit idadum atanaw. Tagrunda tayo. Ikay bagan. Chip, itaam oh. Adda man ang dagiti ito alalagay. Ne, simrag daman ng ije paraangan dana na tuyang. Ay sos, nang tiliw daman iti manaw. Sagbay sa dapay. Kamatan tayo da. Un Chip, malumpay laang. Umay dan agtakaw. Dara sa tapno maabutan tayo da. Umunakan Chip, sumaron wa. Ay na, nasken ang makabatak dagit ang nagtatakaw iti manok mekit ni Banunggaw. Dakamin ti mangkamat kadakwada, nanatuyang. Dakayaon. Wala na. Dakamin ti makamaw na na. Dita ka laang. Ay, thank you, Kwarog. Sige, parta kam jipaut. Kamatan ta dagiti agtatakaw. Ay na, naglaingan da Kwarog anang kamat kadagitag tatakaw, Kapitan. Wala nakamatanda adagaos. Ay, hindi nakamatanda. Awan tinarami danda.
Si Muko Dadagaws. Ewan nga. Ay, na, dagiti pulis. Ha? Imawag kay ti pulis? Ewan na. Saan nga agbalin kanyak dagita managdaktakis? Talagang ipatiliw ko. Nasaya at mat kapitan, tapnag nakamdan. Ay nabadaw, kunak tumangamin kan ka asaan ka mapmapan ija ilay, ta mga numaakaran ka iti virus. Napan ka matlat ka. Ay, nasakit nga rod ti ulo kong tuyang. Kin, awanan. Jak mutin makasayaw. Ay, saus! Ay, anya din nadamag ko at nakawan na tamanay. Dandanay, imay manandagitay dua lalakay. Kat intaray da manandagitay dua amanok. Ang imay dakwaraw, isudan at inang kamat. Ay, kit mayat ano kasta? Pero banglaan kumaamatang danan dakwaraw. Tanasaya at jay naramid da. Ay, aguray man. Takita man dito'y bulsa. No dapay nabati a kwarta. Ah, tangda na mida. Wayne. Ah, dito'y man nay. Nagadaw a kwarta, tuya. Ha? Sagsasangaribo mo't dayta. Wayne, pinagpapukis ka, di 50. Sa nga gasot ko makanaw, ang tinawarak, iti 50. Hmm? Daytoy nabate a 5,000. Isaw, tiitid ko kadakwaraw. Tangdanda, tuyang. Na, nagsuwerteng dakwaraw. Una, tapno gumagod da. Makita yun. Gapo iti narami dyaw. Adaw, timang padpadayaw kada kayo akabaranggayan. Bida kami tangkay. Nagpardas kami ngamin ato maray. Sumugat ni pare ba daw? Umayak man. Sus! Ang maganda da virus mo pare! Ay, hindi ka umasasid ang tatabataw. Ang tapay rusmaw. Kasano nga yung maitid da ito'y tangdan niyaw no sa anak nga umasidan. Ha? Danam ida pare? Kito na. Ikak ida iti 5,000. Ha? Naturid na ngamin kay. Ay, agawid kan pare. Inka quarantine. Ay, sayang di tangdan mi hanggang. Windo, idisumlat ta ditan. Ta agawid kan. Anya nga idisaw. Ay kat ag thank you ag paimot ah. Na, Makibiso-biso ag paimot ah kadakwaraw. Ah, Kaya makialamano ag pay. Hanggang, sayang di tangdan mi 5,000 no jak alaan. na. Ala, ituloy yaw. Tinasayat nga ramid yaw, kwaraw. Ay, agawid kan tayo ka quarantine. Sayang di 5,000. Kasta, kwarog! Ituloy yung aramidan dagiti trabaho yu dita barangay. Saan kayo nga aglimang no panawan akasapulan da kayo? Takas na atalaga dagiti public servant. Ngam kati, surutin nyo lat na dagiti protocol may papan iti COVID. Ala sige! Dinon tinagibusan ti sabalpay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin nung nabida tayo aray. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DCWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod, adi pa'y metlaan nagbaliw, at to'y manen ti maysa nga istorya, nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna.
Bida tayo, anay! Kapitan Inteng! Maray, at damadmadlaw ko ka. Anya, Maray. Ay, naikat mo tindag iti nagpupuskaw ka nagaduapi kasma. Nasaya at matatanadlaw mo, Maray. Kaya't naasawan, piminta sa kaon. Adayem bagak apimintas ka. Tikunak, naikaton dagiti pekas mau. Isu nga rod a piminta sa kaon. Saan nga raw? Na- Ipapilit mo kitdain. Saan ka apimintas piryaw? Wan angon. Ay nasan kan ngagsaupay? No kasta, jak nga rod ibagbaga ti sekretok. No ape anay kat dagiti pikas kaw. Apay, damdamagak ayan no anya ti sikritaw. Na Ay, agawid ka malangan. Pumanaw ka dito, Tersina. Anya, inabog na ka ni kagawad ko nang ijitersina na. Wain kwa raw, inabog nak akas lamanok. Kurang nalaangan ngay durun nak. Apay ngay, anya ti basol mo ken kwa na. Ah, jak man amaw. Awan mo ti amok abasol ko kan kwa na. Nagranggas matan ni kagawad ko nang nukasta. Talaga mo't ngamin, anaranggas. Gagangay sa iti baak. Ah, ayun anya. Awan mo't basol mo ken kwa na. Nang inabog na ka. Ay, talaga naranggas. Apay ngay, anak katugaw kamot latta di tantuyang. Apay, anya ti kayat mo nga ramidag. Itimplaan na ko na iti kapek. Si kandag timpla iti kapay. Itimplaan na kung no saan. Wunan, itimplan kan. Mabitlan. Di nakpay lang amin itimplaan itay. Masapol pa lang agungitak. Ay, saan kan ama itimplan? Ha? Tapay asaan? Awan kapay, naibos. Anya. Kan uray asukar, awan gaya mo, naibos mo't lang. Ay, unay mo't day tantuyan. Ay, awanin ba daw? Saan kan ama itimplaan iti kapay? Ingka gumatang Pangalaak nga iti gatang ka. Ikan na ka. Ha? Ay, ingka pala umutang. Ay, saan na kun apautangan ni Marikwanang? Tapay ngay. Nagapakamay. Ha? Ay, unay ay. Kumporminto mo't nga mintingkap apain. Yak nga rod na lapdan tirik nak. Ay, kasanuitan ngay. Ay, problema manan. Saan kan angag kapkapay? Anya. Napudot langan adanom tinumaw. Kwarog, kitaam ni Mari Tuyang. Ijay mo't balasyo ti kalsada ti pagpagnaan na kagawad. Mabutang kanyak dayta. Inapam ka nung amin. Jak inapa. Iso tinakaungay. Anya nga min tinagapaan yu aya. Dayto'y pikas ko ide. Ipilit ko pimintasak. Ipilit na matasaan. Anya? Ay, kayat na lang uyawan ti rupak. Ay, nagsimpli mo't lagaya mabanag tinagapaan niyaw. Wan nga rod Day di ako marik Padpadakkelan na ti isyo. Apa na marito yan? Ay, di talaang kapitan. Ay, napudpudot te panawon magmag na ka. Isu nga rod nga urayak la masisirap di ta kalbo atok-tok maw. Anya. Ay na, makapasisirap day tamuging mo, kapitan. Hey! Apa yung nagkatawa ka? Makapakatawa nga rod day ta kalbom, kapitan. Apa yung nalawa talagang ti kalbo ti tuktok ka? Katuan may. Kababaitin Ay na, makasisirap day tamuging kan tok-tok mo, kapitan. Ay! Ano ay at tibayad tiwik? Apay aya angkal. Ay igatangan nakman itiwik ko. Ay, diyak amo no sa dino ti paggatangan iti weg. Kun anuam ngamin aya. Ay, uyawan nak ni Marito yang makasisirap ka no ti tuktok ko. Inuyaw na kamat ni Nana Tuyang. Ay, grabe. Mababain na kun arumor. Na. Kalding aw. Apay day akal ding. Ay,
Lain tan tilalat na. Naa. Taison ti pagwig mo, anggal. Ha? Panagkunat, nangina ti wig. Amok nga awan kwartam. Isu aday talatan lalat ti kalding ti usarang. May kumanalain da ito impastor ko akalding ko, paray. Kalding mo ya. Wain, paray. Apay ngay adito isang wanan ti balay tinangi pastora. Kit, adugayam tiro dito'y paray. Ay, andaman-damagat. Ha? Anya day ta, paray. Puno ayaan na silang titok-tukaw. Kitwan mo't paray. Kita ma. Makasisirap. Ah? Wain, makasisira paray. Naa. Kan limawa mo't atalagan ti panagkalbaw. Agpadatan Ay, saan mo't paray? Inuyaw na pa ni Marituyang. Inuyaw na kaya. Inuyaw na da ito'y kalbo. Ay na. Kastana ni tuyang ko paray. Nauyaw. Ang awan mo ti magapgapuanan na. Basta ti kayat na lang nga ramidan ni tibiyag na. Agoy uyaw nga agoy uyaw. Ganon? Ganon nga paray. Awisin kan sa nga agkape iji balay. Ay kitwin na paray. Ala kaldeng. Dito'y kapay laing. Tay nakman makikapay kan ni parinteng. Ay, una yan na nagmayat na gigop itinitib makapay paray. Ay na. Ita ka lang nga may dito'y balay anak ikapay. Kasanaw, di mo mangamin iyaw awis kanyak paray. At dagayam kape manaimas. Ay, ado ati kapik. Asukar nga. Oo. Ay, mabalinti dumawat paray. Anya? Naibos nga minan ti asukar mi kan nituyang ko paray. Sige. I will give you. Ay, agyaman pare Kape ka kastoy ka. Ay, paray, mangibati ka ba Sige. Ay, napampanugag. Nagkapamaya, apay nabanbanog ka. Napanak man ijay ayan dagiti ko kumarek. Ay, sinayang mo manan ti oras mo, anapan nakikaaruba, tuyang. Awan mo't nga ro ti maganap mo. Ay, gayam. Nakitam ni Kapitan. Apay ni Kapitan, Makapasisirap nga min di kalbuna. dayta ti paglaingam, tuyang. Ti agoy uyaw, iti pada matao. Nay, pudno matibagbagat. Ay, di mo uyawan, di kumparik nga inteng. Apay katasanan. Kuno nang tad iti kapita, kin asukar. Ay, kunak man no ginatang mo na gita. Pangalangay ti paggatang ka. Ayun, anya. Iswa di mo uyawan ni pare inteng. Tapno mang tad tumanan, iti kape, kin asukar. Uray gayam si kat inuyaw na ka ni Marituyang, Kapitan. Ewan. Inuyaw na ka talaga kagawan. Ay, nauyaw at talaga day dya kumarek. Uyawon na sa amat amin atao. Dito'y kabildatan. Wen nga rod kung namatlan asino mo ta kapipintasan. Masangok tulag ta kitain na. Apay, uyaw may Kapitan. Ay bagbagaak Ay, naskin laang. Ngamen. No siyak ta aguyaw. Ay, dakis no kapitan ta aguyaw. Pudno day ta, Kapitan. Dati kapitan. Iso ti mangiwanwan. Saan nga aguyaw? Nanatuyang. Apay nga ijemanan balasyo ti kalsada ti nagnaam. Kasanaw, makita nak ni Marijuanang. Man ano ko man makita na ka. Agungit nga raw. Inuyaw mo mo't nga main. Sa anak anauyaw. Kwarag. Nay. Nanatuyang. Apay apababaan pangatuan nakakitaan. Ay. Amo ko, no apay asaan ka ang makaasawa, kwaraw. Ha? Naglaing kamutan no amaw? Iso asaan ka ang makaasawa? Gaputan nagnisip ka. Ay, Anya? kain sugargar pa'y day tabong mau. Uyawan nakmutain. Nagkutong ka, kanakanis-ngisip ka. Asino nga iti mga yat iti kastalang am.
Nagpada kayo, hindi ta tricycle mo nga glatlatay. Iso nga awan, ti mayat nga aglugan. Ay! Naglamlamos kan. Puno ba, te bagbagak? Pulong ka kini Uncle Kau. Padpada kayo itilanga. Ha? Ket tinagdumaan nyo laang kini Uncle Mau. Sugargar ti buhok Mau. Idinto ta isaw. Ket kalbaw. Ay! Makapasurun tayo dyan bakit? Nauyaw talaga. Kwarog! Apay ngagsangsangit ka. Ken, asinaw yung bagbagam anauyaw abakay. Hindi na natuyang. Inuyaw na ka? Unta ta. Anya timbaga nakin ka ngay. Sugargar ka no ti bukaw. Kan nangisitak. Isungawan ti babae ang mangayat kanyak. Imbaga na day takin ka? Unta ta. Nauyaw launay ni Nana tuyang. Isungay nakipulong kini Uncle Kau. Ay, saan mo ngay pulpulong ni Nana Matuyang, kwarog? Apayasan? Bayamon, shaktown ti mangibagakin ko na. Mamangan mat no saan mo abagbagaan. Kat uyawon nak tumanan inton makita nak. Ay, saan? Ibagaktukin ko na, asaan na kantoy uyawanay. Talaga? Wen, kwarog, bagbagaak ni Nanam Atuyang. Mari ko nang, adda ka dito'y tersinam. Maray! Apay! Umayak ko maumutang, Maray. Umay ka umutang. Kalpasan na. Uyawan nak tumanan ni Tuyang Maun. Sa bali mo ni Tuyang ko, Maray. Sa bali akmay. Ay na. Iso ti ibaon mo nga umay umutang. Tapno maibagak man kang kuwan na ti sakit tinakam ko. Ay, aguray nga rod, Maray. Tay nakayaban. Makitam day ta nga aramid mo, Tuyang. Apay malain. Saanay, ngagpautang ni Marikwanang. Gaputa inuyaw mo ka naw. Iso nga inka makisarita, Tuyang. Anya? Ha? Naglastugan? Kunamatlan asinaw? Dayta, ti maganab mo. Naglaing kantumod nga guyaw. Nagadon, ti manggurgurakin ka. Adun aya? Kituwain, gurgurain da kan, pati ni Parinteng. Iso lang mo. Pati pa'y ni Kwarog. Dududua. Ni Marikwanang pa'y. Taltalaw. Ken, dagiti karuba tayaw, ngay uyaw mau. Amin dito'y purok tayaw. Kagura da kan, Tuyang. Aya? Ay, di mo urayan nga uray sakit, gumurakin ka, Tuyang. Na, saan ka mo't nga uyawan ka? Apay kumaagumura ka kanyak. Wain, ang kababain, day tangar aramidem. Diyak kaya timapan ijay ayan ni Marikwanang. Ha, nambarak ko mangay. Mapan ka, win no saan. Ay, awanan ti sidam, no di ka mapan. Ayun anya. Iso ang mapan kan. Marikwanang. Maray. Nay, adda ka mat Marituyang. Apay, anyat naknakan mau ta imay ka dito'y tersenak. Kano kanayon ang magnaka dita balasiw ti kalsada ta kagurgura na. Naa. Ay namaray nagatidugan timbagam. Amukon! No apay nga adda ka manan. Umay nakman uyawanan. Nagpuskol at talaga ti rupam. Ay na. Umayak la agdamag. Aguyaw mo't asasawam. Agdamag kalaang ha? Anyat damagam. Apay ngay maray. Nagpintas ka mo't tang. Ha? Kas kalaag taon iti sweet 16. Never been kiss, never been touch. Ay. Aya. Anya ngay ti sikrito maray. Mabalin ang maamuan. Ay ko ha, kanayo nak ngamin anak kaisem mare. Ken sa anak ngagkuskusilap. Kaya. Ken sa anak anauyaw, akas ken ka. Ay. Tuladin ka man mo't maray. Tapno pumintasak mo't akasken ka. Kain. Tapno pautangan nakmanan. Ay. Ay, nanatuyang. Napatpatiglat ka ti ugali. Ngam tila nga.
Ala, sige. Dinon, tinagibusan ti sa balipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ng labida tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Buklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang istasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan. Lonely table just for one. In a bright and crowded room. While the music has begun, I drink to memories in the gloom. Ha! Bawal ka no ti agkanta-kanta ita. Nagko na. Kay wara-wara gawag milang dito yung barangay. Ay, awan nang ngagaw. Nagpigsa. Limabas kami itay dito yung balayaw. Anya ti imbagam. Kastoy. Bawal ti agkanta-kanta. Kas kumaiti video okay. Kan aggita-gitara. Bawal ti agu umaw. Kasday. Gapo da ito yung pandemya. Kagat-gatang kau da ito'y gitara, kwaraw. Iso akayat ko apadasay, no kasano tag gitara. Bawal nga rod. Tanay. Nagadupay dagiti audience mo ang nakangangalaang kita. Oy, agtagari kayo mata. Kalaka na ita, dengdenggen na kamay ngamin ti kanta ni Tata ba daw? Kumparik na kita, kwaraw. Ah, Inayabak mo ta, tapno adda fans ka. bawal nga rod. Ang mga no agi innakar kayo iti kube. Ay, pumanaw ka man dito'y kwaraw. Bayan na kami ng agkakanta. Ne, agkakantada pa'y mutla dita balay da kabadong kwaraw. Napan kumot ita binagan itay kagawad. Di damot lata sumardang. Anya, Babarkada na kano dagita. Ken kumpari na kano ni Uncle Kaw. kahit gaputa kumparinan, saan na nasurutan ti paglintagan ngay patpatungpal ti barangay tayaw? Nasingpat ngamin unay ni Uncle Kaw. Isukat asan da kabutan ni kapitan tanasingpat unay. Lukluk wanda lang arudan, katkatawaan da pay. Pare Badong, nalpas kan anak kanta. Wait, magkanta manad madamdama. Ipasublat mo mata, dahil ta gitara. Ay, damdama, tagkanta pa'y. Sapay kat ado kami, amayat nga agkanta. Mano kayaw? Siyak. Malanga raw, agkantakan, pare Jompong. Anya ngay ba daw? Naumakan ang nagkanta. Ay, uwi na. Ay na ba daw? Ginatang ko dahi ta gitara. Tanood damang kumpanyar kanya. Ang kanta akmal. Sige, agkantakan, isot kaya daw. Itapay. Rab-rabe ay. Itatay bagang agkanta ka, agiriri ka. Nagmalmalam kayo ang nagkakanta gitarwar. Sapay inayabam dagiti ko kumparay mo. Siyempre siyak lang, tinapintas ti busis na, tuyang. Pagkanta kida, nagiti ko kumpare, puro sila, ti busis na. Nagsaumay. Kanuray si ka. Silang kamang. Agpapada kayo silang. Wah! Nagiinom da kabadong idirabi ay kapitan. Anya? Malaksid ang nagmalmalam ang nagkangkantada. Nagiinom da pay. Katno iwarwara gawag tayo umit dito barangay tayo. Ali kurban, ken bawal ti agkanta-kanta. Ay, saan nakadengdenggan jay kumparem kapitan? Awan respeto na kanya.
Kasanuma ngamen kad nasingpet ka unay, kapitan. Uray numakaong unget ka, nakaisam ka lata. Kasta ak nga ron. Agunget ka ngamin kapitan. Kasano aya, dagungat. Patadamum ti matam. Ah, Jikas la kumagat, kas jay. naakas dyan? Wun, kapitan, padasam ka day. Sige man. Hey, manganta ng kail. Ay, naimas tilinutom asidaan Wanang kail. Kukod ko naman. Sige. Maganda kastoy. Ibulat dahil sayaw. Kanta. Hindi makakain. Ni Tata Badong. Kanta kay malaldawan. Ng iyong Ay, loob. di nakibaw ng kail. Amapan mang pasardang kadakwada. Dak kaya ti mapan ni Jebalayda. Sino nga iti ibaon ko? Basta, sana siya. Na may kukot. Paglutuan na klangan dito yung balayaw. Naa. Basta di nakibaw na mapan mga nawak ni Tata Badong. Marito yan. Bagbaga ang mamot ni Badong Mau. Na apay manang anya manen ti basol na. Damagang pailaang may inaldaw dang agkakanta. Kalpasan na agiinom da itirabe eh. Gagangay na amaray. Maburing damot Un ngambawal ti arak ita a pandemya. Ora kakanta bawal. Kawan, Tila iparparit ti barangay. Nagado di ta tinasken nga iparit da. na, anya kumangay ti sabali nga iparit da. O di iparit da ti mangan. Agdigaws. Ken aglako akas ken ka. Na Nagado di ta tinasken nga iparit da. Ay, una yun ni Kapitan. Tila iparparit naman. Ha? No iparang mau. Kanyak dagita matam. Mariknak nga adda ibagbagam. Pinadas ko asikat tailiklikan nga magari di kinarokop ni Badong. Ay, Badong! Ha? Isarding mo man day tagkanta-kanta. Ha? Bawal ka no. Nagkunakin ka bawal? Bawal ka no nga ron dito'y barangay tada pandemya. Ay, kumpormi mo ti, bawal da. Kasta mo ti kunak. Madamdama, ibawal dan taong ti agangay. Kasta ni Kapitan. Kastoy nga mas asa ti boses ko nga agkanta, ibawal na kiday ti agkanta-kanta. Ay, una yan. Maas-asa ka dyan. Kitwin, Mike. Uray di ka nga tuwan anuta, when no page, magaw at kaun. Aya, Jack ang buday ta. Denggam nga minmut ti panagkanta. Daytan tumo lang nga naglot-loto ka naglablabat at aramiday. Ala, inton bigat. Denggak tao, ti panagkantam. Since you've been gone, loneliness surrounds me. You'll find me waiting here, just in case you change your mind. Ay sos, Badong. Nakangat-nga tumut-unay ta panagkantam. Di kan samot makaangasan. Yesterday, I know. Ay sos, karo ba? Arayatan da kami. I've been waiting after you. Ay, karo ba? Ay sos, ayan nga nga karamidak. Ay, mabalo ak samot na di na oras. Badong, umangas ka na. Ay na. Ay, sos, ay, una yan. Ay, saan lang tama kaangas ni Badong ka? Ay, mabitang, pampagag tabukod ba? Ay, mayatan tuyang may lab. Ay, agyaman aktain sa lakan mo tipiyag ko tuyang. Makaangas kan? Ay, Mayatan? wine, mayatain. Ay, mayat, tapi nagpagmutibukot ko tuyang. Ay, makaangis akaon. Ay, kas ka mo lang amin nakatil mo ni tidakkel abataw. Kasi na,
Ginawat ko nga ron di kang atuan atunaw. Bay amon, saan mo akabaulan? Ipatay mo, no ipilit mo agaw atang. Angkal, dandanin na tayo ni tata ba daw? Anya? Pinadas na kano aginaw at ti kang atuan atunaw. Ha? Ang saan mo ito na makaangay? Dandanin na tayo. Why? Saan ka nung arod ang nakaangas? Pagtabi ng pag ninanatuyang tilikod na. Makita mo dito. Adam gayang pagkapsutan ni Paribad. So arumbag, saan nga kanta-kanta, iti panawon ti pandemya. Una ang kail, no kaya't napay nga umatidog ti biyag na. Aray. Makaung-ungatak. Makaungungit ka kung nakaisam ka may paray. Makaung-ungatak nga ro din. Ay, nakaisam ka may paray. Kasano dahi ta makaungungit ako ng paray? Paray, Hmm. di mo kadiam mo amay paret ti aginaw dito'y barangay tayaw. Ay, amok dahi ta paray. Di mo amaw paret ti agkanta-kanta. Amok paray. Kitno isot ti kanayon nyo ngay warwaragawag. Apay ngay nga ro nga aramidin nyo. Makakankanta nga ron mo't paray. Lapdan nakiday nga kanta. Isda kayo ti mangmangted iti sakit ti ulo dito'y barangay. Anya sakit ti ulo nga ibagbagan paray. Ay di mo urayain ang makaungatak. Ay, di ka agungungit paray. Nakaisam ka may. Kasano ko maamabutan kami kinkangay? Apay, talaga saan mo na mabagbagaan ni Badong mo, Marituyang? Taapay manan. Nagiinom damanan. Bayam, taikakon iti ultimatum na. Di lagbain may. Kanayon na bagbagan ni Kapitan, ngam awan dengdenggen na. Napuskul nga ro ti rupa na maray. Sapay kumanan talat ta. Ay, oray siyak. Napunwa na meten kin ni Badaong. Mababain akong iti kastangar aramidin na. Ay, awan dengdenggen na. Angkal, mangmangag mo dyan kang kanta. Kanta manan ni Pare Badong. Ay, ringin naman tintiro akabiltata na. Nauma ako namang bagbagakan ko na. Basta, jak kaya tiyag subli di balay ta. Ha? Naumakmatay. Ay, naumak mo tin. Baybay ang talatan nga kanta. Naumatan. Naa. Oh, mangagmaw. Ay na. Gaw-agaw atin naman ang tinangato anuta. Magawat na nga ta. Maliiw na. Oh, it's crying time again. You're gonna leave me. I can see that far away. Look in your eyes. Badaong! I can tell by the way you hold me, darling. Badaong! Ha? Ay, pumanaw ka man dito, sika. Tuyan. Si kamot latan kagkan kanta. Siyak mat Ay, nagano ti reklamom, tuyan. Saan na siyak tagreklamaw? Dagiti ka aruba. Apay, di ka mabain. Ay, saan? Tanapos call ti panagrup-rupa. Mabain na kideng. Mala. Siyak mat kanta. Ay, jak kayat. Ang kanta ko no saan? Uray padakalam dagiti matam. Jak kayat nga kanta ka. Kasta. Wang, oh, it's crying time again. You're gonna leave me. Apay nga dinanog mo ti rupa ngay. Pagkanta na ko no saan? Ha, ay, nagadun ako lalanti ti makitak tuyan. Saan ako lalanti dagita? Bituan dagita makitkitam. Aya, aglat-lati abitwen. Tata Badaw! Asus, asus! Ay, asus! Angkal, natuwang mata ni Tata Badaw. Pare! Isalakan ta, Angkal. Pare! Saan? Na- Bayan nyo, Kapitan. Na- Saan nyo aringan? Ay, Tata Badaw. Agring ka na. Saan ka pa matay? Nagsangit ka kwaraw. Ay! Saan pa'y mag-anatay ni Pare Badong Ah,
Ay, wala niya. Naulaw laeng. Ay, bay amlata ditan ni pare ba daw? Ha? Dita na pailaang, tani kumananta. Uno si kamati kanta marituya. Wan, kapitan. Sige, sige. Bay ampay la dita. Tasyak man mati kumanta. Ha? Dahil, di mo't bawal ti agkanta. Ay, wun gayam anja. Apay ngay ako na magkanta ni Nana Tuyang. Ha? Agawid kayon, kapitan. Ay, bawal ti kanta. Pagbigyan dakmutin na. Na, Italaang mo't nagkanta. Lapdan dakida. bawal nga ron. Nuko na da bawal. Na, agungutan ni ko araw, kapitan. Makapungtutin di kwarong. Mala, si kangarot kantan ko araw. Ha? Ay, diya ti agkanta. Iso nga isartang yun ti agkanta-kanta dito'y balayaw. Malala nga raw. Sana kung nagkanta. Ibisukon day ti gitara. Kwaraw. Makaungungat at pailangan kang. Ay, kwa. Ha? Ay, agawitan. Tay waragawag mo manin, bawal ti kanta. Kwaraw. Kasta, kapitan. Ipatumpal yo ti paglintagan ti barangay yo. Anas kan amasurot. Tapno COVID-free kayo. Hala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dintog kupas apadas ti kakaysuna. Dawanin yung lebida tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng istasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangay. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod, adi pa'y metlaan nagbaliw, at to'y manen ti maysa nga istorya, nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas, ken pakasaritaan, to'y kakaysuna. Dawanin nung yabida tayo, anay! Kapitan Inteng! Agawid kan, marituyang. Nay, apay pagawidin na. Kaya't ko nga rin tag-istambay dito tersenam. Mano nga orasan na naka-istambay ka dito tersena. Apay ay masikuran ka. Gumatang ka nga ron, Aywan anya. Ay, pasensya kan maray. Ay, gumatangak man nga raw. Kasta Ahap. Aw, adtoy, pisaw. Igulpik day taw. Na, anyat magatang day tangay. Awan? Apay kit nga awanan. Kwartamot day taw Aglat-latin sapay day tapiso. Napidot ko laeng. Binugwam. Masapol pa'y aya. Awan la ka din ti sa bala, kwartam dita. Ay na, awan nga rod maray. Iso nga urayot jay itad ti barangay nga ayuda. Ay. Kaano daya nga itad jay ayuda, maray? Apay ngay takalaeng Tuyang. Nagururayak nga raw ijay tersina ni Marikwanang. Kay, itaddan, jay ayuda. Awan kanupay mo. Kaano ngay? Jakam mo Ay, matuo ka na kun nga gururay iti daytang ayuda, Tuyang. Uray siyak mag... Ay, maabutanan daytoy pagtugtugawak. Awan pa'y laeng daytang ayuda. Damagam to man kin ni Kapitan no makita. At dabay ayuda, tataba daw.
Ngam amangan no sana nakalista tinagan yaw kadagiti maikan. Ha? Apay asaan ang nakalista? Ay, makangag man ang kanyak dayta nga inting batingting no, wanagan mi kan nituyang ka. Ha? Dua kayaw? Kituin na. May salahan ko makada kayo ati mailista. Ay, naskin adwa kami, kwaraw. Tuyang ken badaw. Sige, damagag to kini anggal kaw. No danagan nyo ijilistaan. Wain, damagam, kwaraw. Tanuawan. Heh, aglalaban tayaw. Ha? Sabi nga nga ramraman na. Kituin na. Karaman kayo amin, no saan da kami nga ikan. Manipod kapitan, aging gattanaw. Yay. Samot pa rin ba dang ginakatugaw iti balay da? Wan, isaw angkal. Uray lang nakangato dagiti saka na. Kit no ipadpadamag na, no karaman tinaganda kininanatuyang kadagiti maikan iti ayuda. Na. Paypayapayan nakbay. Parinteng! Aw, pukpukawan na kan. Pare! Andyan nga tatibaga na. Sigurado agdamag day taken ka. Dak makmapan iti ayan na. Ado pa tinaskan nga aramida iti barangay hall. Intakit din angkal. Naskan na may sagana di barangay. Kadagiti umay mangala iti ayuda. Maray, api ang nagado ti tao ang mapandita barangay hall. Ay kat mapandalaan tay ayuda da Ha? Adan? Addan. Ay kat mapanakmat nga roden ano kasta? Addanagan mo ijay listahan aya. Ay saan ang mabalin nga awan? Tay sulaangan day ta tinamnamaan mi kini badungkaw. Anya? Saan kami nga trabahaw? Gaputa or-orayan may day ta ayuda. Ay, badong, agring ka. Badong, agring ka. Ay, di nakmanringan si ka, tuyang. Nagmayat ti tuturugak dito indayom, dito sirok ti salumagay. Bumangon kan tamapantalaan jay ayuda ka. Ha? Addan? Wun, nagadong ti mapan mangala. Ay, wala niya. Iso bumangon ka ditan. Darasam. Ay, itinjumutan ajay ayuda may. Apay ada kami pa imot a senior citizen, kada dito yung uday. Ay, senyor, citizen tayo amay. Yakani pa'y matkin ni badong kung ada arthritis na ti pagtaktak direnyak. Ay, nagsakitan dito yung saka, kaputi katatadar. Ay, anay ko. Anay kumay! Ay, anay ko! Ay, apa yan? Tataba daw. Nanatuyang. Kailan? Apay nga agan anay kayaw. Paisaw. Nasaya at masidag ka, kwaraw. Ha? Si Makit ti saka may kininana matuyang. Tapay asim makay. Si Makit nga raw, damagang pailaan. Ikan na kami mangkat ititugaw may. Paglinungan na kami mo't Mangtag ka pa'y itinalamiis adanaw. Ha? Pag meriendahin na kami mo't kwaraw. Ay, nagadumatan nakidkidawan yawn. Ibagam ka ninting batingting. Saan na kami aparigatin dito? Hala, ingkay bagan, kwaraw. Apay nga reklamo kayaw. Ay, nabannog kami nga rodan nga gururay pare. Eh, agdamag kayo pa itidanong mainuman nyo. Makain inom kami ngamin pare. Iso nga ito dyan, di ayuda may. Unay mo't daytan. Makipila kayo tanay. Agpila amin nga umawat. Apay, adayo kami pa, ikanituyang ka. Awan at liter kay. Kaburlisan ti apelyido yung. Abangan nung nalipatam dayta. Kat nung ngay sukatan min pare. Tapno umuna kami. Adyan ti sukatan. Jay spelling na pare. Adyan nga ti sukat ta. Ikatam jay ka. Sukatam iti liter A. Anya! Ay sus! Iso nga ti pagbalinan na. Aburlisan. Yay! Salvador Aburlisan. Anya! Iso ngayon una na kami pare. Eh tila ibagbagam. Ikakit makipilan. Ay unay kamutin pare. Kasta kalaeng Naa. Kasla saan tangag kumpare. Pasukatan pa ti apelyidom. Madiaya adenggan pare. Madi. Badong Aburlisan. Marurudak. Sumipngeten ang naalat ato'y ayuda ta. Uwin nga raw. Hey, nabannog tapay iti kastaunay tuyang. Nabisinan tapay ko nama. Manulang mo dahito intig da. Sagdudwaribo talaeng. Pag nayunan ta na,
Nagkunakan ka? Ha? Nih, isumit ang talaga tirumbang ang mapasamak. Tapno, 2,000 plus 2,000 equals, No equals ba daw? anya. Kukam ta kwartam, ta kukak mo ti kwarta. Saan ta pagtipunan? Tano pagtipunan ta? Si kantumanan ti makakadaw. O na yan, nang tedang agpaiso iti ayuda, 2,000 laan. Naa, agreklamo ka pailaan. Manulaang mat ngay day ta 2,000. Di ka katagyaman tada na itadkan ka. Dagiti daduma, kaya't dati makaawat nga mawan tinagan da iti listaan. Ay na, kurang day jay. Masapul an nayunan da. Unay kamatan. Apay, nagastos mo na ayatay na awat mo. At dapay la dito'y bulsak maray. Day tinay. Apay ngay bulbulsam ngay, igatang mun Anya ngay kumatipang igatangak. Bagas, si daan niyo no isaw. San asyak ti rumbang agumatang ni badung ko Makamu kayo Agpimpin na to dun kayong agasawa. Ay namaray, adda pangusarak dito'y kwartak. Ananwam ko ma. Ay, Ni, secret. sapay agkatawa. Mano nga tati pagpariban, maray. Agpariban ka? Katuan, apay, awan ka dati karbengak apomentas. Na pandemya ita, mare. Una empay ti pagpapintas mo. Apay asuruan nak ngay. Nalalaing kakit ngam siyakaw. Kaya't ko nga rod te pumintas. Sakit din ti paghatangam iti bagas. Sakit din, ti paggatanga mo ti kananta. Ay napagpakawan, yak gastusan da iti kwartak a 2,000. Tuyang, uray po utay. Jak igatang da ito'y naalak nga ayuda. Iti kasapulan dito'y kusina. Saksama ti pangpangagam ba daw? Di ka man agpangapangag. Ibagakon kin katuyang Dinak namnamain agumatang iti makan. Ay, di nakpatudunan. Tapulos asa anak agumatang. Ay, kadyore awan ti gumatgatang. Ay, ayan ni Kwaraw. Ne, papanam. Inak man kat pariban to'y buok ko. Pagpariban mo dyan naawat mo nga ayuda? Kwartak day to'y badang. Saan mo apakibiyangan? Sigay,